Abi ninyo, kung nakapalo lang mo sa akong kahimtang karong panahon na, sa akong sitwasyon, sus! Kung nakabalo pa lang mo, No. dugay na jud kaayo ko wala maka. No, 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 no. No. Saon naman lang ni oy. Dugay na kaayo ko wala maka. No. Wala na jud ko makakwarta ba. Hop! Abi ninyo, unsa no? Ha? Tinuod jud. Wala na ko'y kwarta-kwarta. What? Ha! Perting paita. Asa namang kwarta karon puniton? Asa namang ka pangitaon ang kwarta ron? Pati Pasko. No. Wa jud. Why kwarta? Pagkaluyag kaagi. Igo rata sa tanaw-tanaw aning naay magian nato sa sidewalk. Saon taman? Wala magi lingin. May pang unggoy. Naay sa luyo. No, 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 no. Abi ninyo unsa no?